Karon nga bihuna guys, atong hisgutan kung unsa nakaklase nga binuhat. Sa imuhang pagdawat ni Ginoong Kristo, imo siyang nailhan, imo siyang gidawat nga imuhang personal nga manluluwas sa tibuok nimong kinabuhi ug kalag. Atong i-compare ang imong kinabuhi sa wala pa ka modawat sa Ginoo ug karon nga imo nang gidawat ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Sa una no, lahi ra gyud kaayo. Kay ako bitaw sa una, sa wala pa ko modawat sa Ginoo, ang gusto nako kanunay nga ako ang ganahan katurog yung mga butang sa kalibutan. Like for example, mga material nga mga butang ganahan kay ko ana. Unya kung unsa ang naa sa ako ang mga kaila, mga higala nako, gusto po ko nga maangkon pud nako. Kumbaga, mo siya ginatawag nga kanang masina sa ka ba anang mga butanga kay ngano ganahan sa ka. So katong wala pa ko maluwas ato guys, ang ganahan nako nga mga buhaton katong mga butang nga walay kapuslanan aning kalibutana. Pero sa katong naluwas nako, lahi na. Ikaw karon kung nakadawat jud ka sa Ginoo, tinuuray sa imong tibuok kasing-kasing, i-compare nimo ang imong kinabuhi sa una og karon, lahi na. Kay sa una, ang gusto nimo buhaton katurmang mga butang nga kanang iya gyud sa kalibutan. Sa una dili pa ka kabalo mabasa og Bible, dili pa ka wa pa ka kahibaw kung unsa na ang Bible, kung unsa ang naa sa Bible. Karon maayo na nimong pakli sa Bible. Makahibaw na ka og kanang mga bersikulo. So lahi ra gyud ang kinabuhi nimo sa una sa wala pa ka modawat sa Ginoo og karon. Unya ang sa una katong mga bati kay nimong mga binuhatan, just like for example, karon na naman ta sa kanang high tech naman atong panahon karon. Sa una, ang giingon sa Bible is backbiters, kanini siyang inig talikod sa imong kaila or higala nimo or mga kaila ba na nimo karon, imo dayong libakon. So karon sa ato ang panahon karon, gitawag na siya og kanang marites. So sa una hilig pa kay ka magsigig pa marites sa imong mga kaila, sa imong mga higala. Karon dili na kay nakahibaw naman ka nga bag-o na ka nga binuhat diha kang Kristo Jesus. So ang katong mga sayop nga mga binuhatan nimo, dili na gid nimo angay nga buhaton, imo na tong biyaan kay ngano ang gingon sa Bible man, bag-o naman ka nga tinuga diha kang Kristo Jesus. Nya kung atong basahon ang Galatians chapter 2 verse 20, ang giingon diha ni Apostle Paul nga kanang i-crucified na ta uban kang Kristo Jesus sa cross, na atong ilang taon na Galatians mabasahon. Nya pasensya kay mo kay dili pa ginato ma-plus sa screen ha, kay cellphone ra gyud akong gamit. Sundan lang ko ninyo. Dara. Galatians chapter 2 verse 20, ang giingon diri sa Bible that I am crucified with Christ. Nevertheless I have lived, yet not I. So dili na kuno ikaw. Sa imong pagkaluwas dili na ikaw, but Christ liveth in me. Si Kristo na kuno naa na nagpuyo sa imuhang kinabuhi. Live it in me. And the life which now I live in the flesh, ang kinabuhi kuno nimo nga naa pa ka sa unod, I live by the faith of the sons of God. So nagkabuhi na ka nga naay pagtuo sa Ginoo, nga nagahigugma o gihatag ni Ginoong Kristo ang iyang kinabuhi para sa imuha. I know guys, nakitang tanan gusto gid sa Ginoo nga makaangkon gyud ta og kinabuhi nga walay katapusan. Ang giingon sa Bible, dili siya gusto nga naay mawala, but ang tanan gusto siya nga makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. So kung tinuod jud ka nga naluwas, nakakita ka ni nga video, akong i-advise nimo ma'am ug sir nga bag-ohon gid mo ang imong kinabuhi. Although dili ta makabag-o sa atong kinabuhi ha, ang Dios ra gyud, ang Ginoong Hesukristo ra gyud ang makabag-o sa atong kinabuhi. Kabisag unsaon pa nato og kanang tawag ani kanang likay-likay no nga kanang dili gyud ta ang mga butanga, pero usahay mabuhat nato ang mga butanga. Ang ato raging kanang ginatawag ani ang ato ra yung
hatagan o pagtagad kanunay ang kabubuton sa Ginoo. Magampo ta kanunay nga ang grasya ug ang balaan nga espiritu sa Dios kanunay magiya kanato para mabuhat nato ang katong mga butang nga gusto sa Dios ipabuhat nato. Just like for example, sa una adlaw nga Domingo ganahan ra jud ka magpuyo sa balay, magbasag mga pakitbook, magbasa og magsiglantaw sa imong cellphone. Mas daghan kag time sa imong cellphone kaysa basa ka og Bible or magampo ba diha. Sa una dili ka kabalo mo ampo. Karon kay nakaangko na ka og kaluwasan, kabalo na ka magampo. Og kaybaho na pud ka og unsaon pagampo. Sumano siya magampo ta kanunay guys nga ang grasya sa Ginoo ug ang guidance kanunay sa balaan nga espiritu matanom sa tong kasing-kasing para mahimo tang kanang pinud-anay nga anak sa Dios. So maura na, God bless everyone.